and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Sa mundo'y Okay na ka dong, James? Kung dili ka okay, ako, okay rin give ko. As in. Kung siya nagpaabot nini sa unahan Ginoo. Unsa man. Kinsa din as ko na nagpaabot di ba dong, James? Ako li magutana kayo. Di na mo tubang ni mong Ginoo. Mahimo bag mo hilong kala diha, Turanding? Mahimo ba? Ay, Allah. Ay, sorry dong, James. Sorry di kayo, sorry. Mga pito na tagpagkaon para panihapon. O kung gibati ka nagkagutom langga, mahimo nga mukaon ka na sa samdaan. Aron kami na lang si Mami ni mo Milani ang magdungan sa pagpanihapon. Pwede ratat. Sige. Aron di na lang ta magluto inigabot nato sa bahay. Apil ko ana dong, James. Ang lisod si kayo kung dili ka apil Turanding. Nga kita may nag-uban. Ay! Thank you. Pero dong, James, pwede mangutano? Ha? Kung pwede lang gudong, pero kung di pwede, di lang po. Ano ba na? Marag, hapit na ng adlaw ba? Labidag, hapiton pinibot sa Chelsea sa eskwelahan. Maghapit kita pagkaon nga luto ng daan. Wala ni gihapon mo luto ay inyo dong. Sa kabisi sa trabaho Turanding, maingon anak yun. Pero, dili sa tanan nga panahon. May higayon man gihapon nga magluto mi sa bahay. Tabi na kung may trabaho. Pero most of the time, maulagi, busy sa trabaho. Mag-order o magpa-deliver na lang usahay. Wag yun mo utan-utan sa inyo dong, no? Baka ha, mag-isda mo. Nahalang gini mo karni o pagkaon sa gawas, no? Sa kabisi lagi sa trabaho Turanding. Lagi. Pero, Di magagbalik, oy. ikaw naman ang nagtrabaho. Si Day Melanie di ay, naaraman sa inyo. Spy. Pwede siya magluto para sa inyo pagkaon. Body pa? Oo. Kuan kining magluto maguna si Melanie sa bahay. Di ba langga? Panagsa. Chelsea. Panagsa? Nge. Nagsara man gud nga si Mami ang magluto sa among pagkaon dito. Kay si Daddy man permi ang magluto sa amo. Oh. Langga. Si Daddy man gani ang magluto pagkaon every morning dito. Si Daddy pod ang mag-andam sa akong food for lunch. Hala no? Kaya kayo di ay Day Melanie, no? Jackpot yung kayo siya ribo dong James. Oo, kay si Daddy man permi ang magluto sa amo. Doon lang nata sa tong orderan. Langga. Unsa may gusto nimo nga tong orderon? Imo Turanding. Dili lang na makaluto si Daddy kun kapoy na siya kikan sa work. Kay mudiretsyon na lang siya usahay o katog. Pero magapit mi palitog food. Kay kuan mangod kining ganahan gyud ko nga magluto Turanding. Mao na nga ingon ako si Milan nga ako lang ang magluto. Dami nabitaw ko'y ganahan nga pagkaon. Kunya basta na ko'y ganahan. Gusto mo gyud ko nga ako mismo mo'y mangunay sa pagluto. Mao na. Tapulan man kut si Mami, Tito. Chelsea langga. Busy ba yas mami nimo sa bahay? Kay naman siya yung online business, di ba? Naadi ay dad. Kining anak ka gid niya na ta. Busod na ta sa drive-thru. Unsa man gusto nimo orderon Turanding? Kuan ko na. Parehas namin Day Chelsea dong. Dad, Mana? mag-CR ko. Magpauban ko ni Tito sa may CR. Hawat ako sa gawa sa CR, Tito, ha? Taas sa linya, Tito,
Mupin ako. Ayaw, huwat-huwat na lang sa to. Huwat-huwat lang sa to, ha? Ang mga manok, mangilog ka na may naguna ni mo. Mag-chika sa to. Ha? Kan ba ka ng mangutana ko ba? Kan mami ni mo ba? May online business ng giingon ng katong giingon ba ang daddy na mo? Online business ba to, ha? Ay tingali. Kay magsige man siya og cellphone. Pero magluto rin si mami ni mo sa inyo. Panaksa. Ha? Oy, pag sure niya, dahil chill suway. Lagi, sure. Hala ka, no? Pero, manglabas siya. Naman may washing machine. Napo dryer. Ay, o lagi, kay baho ko, no? Pero, ang bota ka wipa, sabot ba? Si mami ni mo Milani ba? Ang mag-washing sa inyo labahanan, no? Kilioy, si Daddy James man good. Unsa? Si daddy na yung kahaponin mo? Oh my God, news. Pinangga man good ni Daddy si Mami. Maanang si Mami, dili niya palutoon. Dili po niya palapon. Wow! Kadyak pa ti mami ni Milani ni mo ay ni Daddy James ni mo? Oh, makasya na all mo lang to. Pero maluoy yung kong daddy titoy. Hindi ka maluoy. Siya pa'y manglugmag, siya pa'y maglaba, siya pa'y magkupay. Unsay magkupay? Ay, kanagwan ba? Magkupay sa linabhan ba? Ha? Ha ka dyan? Pero, the chills. At sa banda din mo ang utana ko ni mo ini, ha? Nga naman. Ay, basta. Pagpina, Sige na, pagpina. Ay, ikaw na. Sige na. Sorry, CR. Sige na kay gutom, no? Dad, na si Mami sa inyong kwarto. Mas maayo lang ka. Kaya makiksulti ko ni mami ni mo Milan eh. Kung unsa iyang tuyo nga miadto man siya sa company nga akong gitrabahoan. Dito ka sa company ganinahan. Nanawag si Paring Baldwin. Wa ka man mapaybaw nga maadto ka. Di lang to ko mag-under time aron nga maadto ni Day Chelsea sa iyang school. Maglinabanay Mas Baldwin, no? Bisan sa unsa. Dito ka sa school ni Chelsea, human kami under time. Or nakidate ka sa imong kabit. Unsa ka nang gipanulti nimo? Ay na lang pamakak, James. Kung nag-uban mo ang imong kabit nga si Rica May, kay wa gyud ko'y problema. Musabot ra gyud ko nimo. Milan ni. Nasayod ka ba sa gipanulti nimo? Mangutana ka na kung nasayod mo ko sa akong gipanulti? Oh, nasayod ko, James. Og naibaw ko nga nag-uban mo ang imong kabit nga si Rica May. Han, please. Nganong imo magi kong pagkasad, wa man ko magkasa nimo. Unsa magi problema nimo? Nganong giingon man ko nimo niini? Nasayod ka man unta nga gihimo nako ang tanan aron malipay ka lang. Unsa may ako pagkuwang nimo? Unsa pa man di ay Milani? Gikapoy na ko ini atong kahimtang, James. Gikapoy na ko. Ha? Unsay? Hatagi ko sa akong kagawasan. Aron magmalinahon ta, James. Hatagi ko sa akong kagawasan. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!